Napalgang patay ang usa ka babaeng senior citizen sa iyang panimalay sa General Santos City. Gituhang gisulod og kawatan ang balay sa biktima. Natabunan og unlan ang naong sa usa ka babaeng senior citizen dihang nakitaan kini sa iyang paryente sulod sa iyang panimalay sa San Pedro Street, Purok 28, Barangay Lagaw sa General Santos City banda alas 10 sa buntag kaganina. Nagkatag na ang pipila ka gamit sa sulod sa panimalay sa biktima. Sumala sa iyang paryente, iyang giaduan ang balay sa biktima kagahapon. Apan wala kuno kini nagagawa sa panimalay dihang iyang ginatawag. Sa pagbalik niya kaganina buntag, wala gihapon nagatubag ang biktima. Busa gisulod niya ang balay ug iyang nadiskubrihan nga nakahayang na kini sa salog sa sala ug natabunan ang naong sa unlan nga wala nay kinabuhi. Sumala sa kapulisan, gituhang anaa sa tulo ka adlaw ng patay ang biktima. Base sa kahimtang sa balay sa biktima, gituhang gisulod kini og kawatan. Sumala sa kapulisan, doon na say nakita nga flashlight sa gawas sa balay sa biktima nga dili ni iniiya apan walay samad nga naangkon ang biktima. Padayon ang pag-imbestiga sa kapulisan sa panghitabo.